Daghang higayon nga nisud kog prisuhan, labi na sa Tagbilaran. Daghan kay ning testimony nga layo pa sila kayo sa ilang schedule. Na ning testimony nga 300 plus, na 500 plus, nakurag mi ilang adlaw, nagnanawag na ko, "Pastor, nakagawas ko." Hilak ba, hilak ha? Nanawag ang abogado, nakagawas ko. Ngano man, kalayo pa rin, bao ngano ni. Minsan sa mga igsoon, minsan namo ni sulod nga silda, bisan ng ubang mga tao, hukom ninyo nga, "Ah, oh, kana sila pastor, mangil-mangil na na diya, duduol, Ginoo, kanta-kanta, hilak-hilak na, kinaman sod." Pero ay nga panong nga igsoon, ang Ginoo nakabaw kung sincero mo nga sangkit sa Ginoo. Once makita ni Lord nga tinud-anay gyud mo, bisan pa ng inyo ang pamilya nga nabiyaan, ang Ginoo na bahala mo atiman. Daghan kayo pamaagi ang Ginoo para ampingan ka, para milagruhan ka. Daghan kog mga testimony ana nga nakabuko sa balit ngadto sa muha nagpasalamat. Grabe. So pareha ra sa ninyo ang milagro, mahitabo na siya anytime as long as natay pagtuo sa Ginoo. Kaya duol ta mo dano ingon ang Mateo 11:28, ingon si Jesus, "Duol kamong tanan kamong nabugatan, gikapuyan, kay papahulayon ko kamo." So naay papahulayan sa dihang mo surrender ta sa Ginoo, duol ta sa Ginoo. Before ko mo pray yun, so nalang ko ikanta mo sa kakanta. Dili mo kamo, paminaw lang mo sa lyrics na ni Dalangpanan. Himuan ni siyang prayer song nga kana bitong wala na kay kaduulan mga tao kay gitraidor na ka, di na ka kasaligan, pero ang bugtong dalangpanan nga dili jud ka balibaran way lahi kung dili ang Ginoo. Ang Ginoo di jud mo balibad, ang Ginoo mo gud lahi. Kung nakabasa mo sa Bible, kay mo sa storya ng prodigal son nga di ay bata nga aw lalaki nga anak nga ning biya sa iyang amahan. Nya gikuha ang tanang mana, ang mga kwarta, kabtangan, unya nahurot. Nahurot iyang kwarta kay giusik-usikan sa kahilayan, pero sadyang ning uli siya sa iyang amahan. Ningingon siya, "Naamday ko'y amahan, dato kayo ako pasadli. Muuli na lang ko." Siya ning uli siya, mga igsoon, paminaw mo. Layo pa lang gani siya, gidaghan na siya sa iyang amahan, gigapos sinala sa Ginoo. I-reject man ta sa mga tao nga duol sa tundugan kay normally ang gugma sa tao conditional. Maayo sila nato kung maayo atong ipakita nila, maayo sila nato kung maayo atong response nila, pero ang Ginoo, once siya mahigugma nato, kamo muduol mo karon sa Ginoo, di na na niya hinumduman ang atong nangagi. Papas diretso tanan, igsoon, bag-o na ka nga ginuhat sa tubangan niya. Amen. Sa atong kantahon ni Dalangpanan. Sa kalisdanan ko, kasakitan man, kanimo Ginoo magkaduol ako. Sa problema man o mga pagsulay, walay laing sampiton ko kundi ang ngalan mo, Ginoo. Ay nasayod ko nga pamation mo ako. Kung andam ka sa pagsablay kanako, Ginoo. Dalampanan ka, O Diyos ka sa gugma. Yes, Lord, ikaw ang among dalampanan. Ang kalinaw aking mabatungan, ihala sa imong kiliran. Pagkabuutan mo, O Ginoo, O dalampanan. Dalampanan ka, Diyos ka sa gugma, O Diyos ka sa gugma. Ang kalinaw akong mabatunan. Ang kalinaw akong mabatunan. Diha lamang sa imong kiliran. Diha sa imong kiliran. Pagkabuutan mo, Ginoo. Pagkabuutan ko, O Ginoo. Ikaw ang dalampanan ko. Ang dalampanan. Yes, Lord, ikaw ang among dalampanan, Ginoo. Sa panahon sa kalisdanan, wala may laing daganan, Ginoo, nga dili jud mo balibad. Ang ibang mga tao, Ginoo, nangita mi nila, nangandoy mi sa ilang presensya, panausab sila. Apan ikaw, Ginoo, nagpabiling, nahigugma namo. Nagaingon ka sa imong pulong, Lord, ningari ka para sa mga makasala. Ningari ka sa mga dautan, Ginoo. Salamat sa imong gugma kanamo, Ginoo. Lord God, akong giampo ang tanan nga naning sulod nga silda, Ginoo. Nasayod ka sa ilang tinuod nga gibati karon, Ginoo. Nasayod ka sa ilahang kahimtang karon, Ginoo, sa ilang sitwasyon, Ginoo. Lord, tabangi sila, Ginoo. Ako nagaampo, Ginoo, nga ikaw, Ginoo, magahatag og paglaom kanila, Ginoo, ilang kasing-kasing karon, Ginoo. Imong ibutang ang paglaom, Ginoo, nga diha kanimo na paglaom. Diha kanimo walay imposible, Ginoo. Ako sa nagaampo, Ginoo, sa ilang pamilya, Ginoo. Kung na may naa karon dili, Lord, nga nabiyaan ilang pamilya, ilang asawa, ilang anak, Ginoo. Na panahon nga mangita sila sa ilang ginikanan, sa ilang asawa, Ginoo, sa ilang pares, Ginoo. Apan dili nila makit-an, Ginoo, but Lord, salamat nga naa ka, Ginoo. Nag-uban kanila dili. Kung na may naa karon dili, Lord, nga mga breadwinner, Ginoo, nga maoy nag-support yun sa ilang family, ang pagkaroon wala na sila, Ginoo, kay naa ni sulod na sila. Lord, ampingi ilang pamilya. Lord, tagbuang panginahanglan sa ilang pamilya, Ginoo. Lord, magagamit ka og mga tao, Ginoo, isip instrumento aron makasurvive ilang family, Ginoo. Ikaw ang Diyos milagroso, Ginoo. Walay malisod kanimo, Ginoo. Again, Lord God, ikaw na bahala mo amping sa ilang pamilya, Ginoo, ilang asawa, ilang anak, ilang ginikanan, Ginoo.